Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan diha no. Adlaw karong Sabado, October 5, tuig 2024. Karon na do mag-upload ta og mga asin ni Goliath. Gikan ni siya sa Lunes kutob Sabado. Ako na siyang gidugto, ako na siyang giusa. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, mga asoy ni Kuya Goliath, ang singsing ni Taling. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Pasensya kayo nga once ka ta mag-upload og mga asoy ni Goliath. Kaya ako na siyang giusa gikan sa Lunes kutob Sabado. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin namin, Kuya Goliath. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya ni adtong karang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo! Kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung ihatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagdasuod og nagamigo ang agtangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Love si teacher malipay. Kaming mga bata, uutan nga bata. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta na? No, sa tanan na ito nga kaigsonan nga namati na ito karon. Kumusta? Kumusta diha, Lulot, o ingon man, Miura Desi, Lieve, diha sa Haplag. Kumusta mo diha? Mayor, o Mayura Lieve, o si, Mayura Desi, o ni Mayor Lulot, diha, yang pinalanggang kapikas, o bana niya. O si sa Ma'am Alma, o Sir Alan Combs. Kumusta ka mo tanan diha sa tanan itong mga kaigsonan nga namati nato karon. Ma'am Nenen Moreno, Sir Ricardo Mirano, maing hapon ka na itong tanan. Inday Los Digal, o ingon man sa ako kabigo nga si Kapitan Albert Bumpat. Kumusta ka diha, Kap? Sa imuhang mga kaigsonan diha. Musta naman ang imuhang kinabuhi din na, Kap? O si Ma'am Joy, sa imuhang mga kaigsonan. O sa tanang mga namatin to karon labi na yun sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer o Mega Plus. O sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito, pero Dudong GR Pipito, South District sa siyudad sa Sugbo. At unang naon mga bata, sa Manala, mga bata, inom mo doon pipitablia sabtang naminaw mo sa to ang bagong asoy karon
Ang singsing di ay ni Taling. Ano ba to? Kalitan mo ba to? Ang singsing ni Taling, mao ni akong aso ninyo mga bata. Samtang naginom-inom mo dihag doon pipitabli, kaon sa mong makaroni, Paulitos macaroni crunch. Mo ni the best kayo, kanon-kanon na to, maminaw ta sa doon pipitabli. Unya, kung ato ta iskwilaan, bawno na to ang ato ang tasty fish cracker. Mga na nindot kayo na itong bawno pa doon sa iskwilahan. Unya, mga bata, pag ugum-ugum mo, og katong yema obi special samtang magklase-klase mo para masud sa atong utok kay naa ni vitamina nga to ang obi yema special nga makapataas pud sa ato ang enerhiya sa pagsabot sa ato mga klase mga bata. Hala mga bata, mga kasama, ang singsing ni Taling. Sayo hagod ni mo. Ganina na ka na paabot? Medyo. Hala, kaikog ba inakot ni mo eh? Noon sa manisiya Uyab gud ko nimo, nya maikog ka. Siyempre no, dili ba lalim magpaabot og dugay? Wag ikapoy basta mahal nimo ang tawo nga imong gipaabot. Bisag 24 oras pa ko nga magpaabot nimo, okay ra gid kaayo nako. Ka-sweet ba oy? O siyempre, importante kay ka, alang nako. Kay bawo man ta ka unsang oras ang akong out sa trabaho. Wala man ta ka mo sayo kuha nako. Kinisit siya Balik na sa dana. Ayo gani anang huna-huna agad, okay? Kinahanglan sagid nga mo sayo ko. Na, unsaon lalawag na imo check up? Mo check up? Ma-check upan pa lang ko, muy ako. Ay! Naka-G ako. Ikaw ba amo mo check up oy? Kisa man say mo check up? Oy, kinsa na hibaw? Kanindot sa kong uyab, nya buutan pa gyud. Dili gid ang kumpiyansahan. Dili pwede nga mailogan ko no. Wala kinahanglan gid nga hugot ang akong depensa. Love kritika. Dili ko gusto mawa ka nako. Paraw. Tana oy. Magunsa man ta dinhi? Siyempre, mga unta. Ha? Ay, ayun na, uy. Sabay na lang kumukaon. Ano pag-usik sa imong kwarta? Ay di, pasag din lang gud ko. Ako ning gihimo, alang nimo. Gusto na ko nga malipay ka pirmi. Komportable. O ipa-feel na ako nimo nga secure ka diri nako. Gusto na ko nga ipahimutan ka pirmi. May na nga inig-abot nimo sa inyo, busog na ka. So, relax na lang ka dito. Sweet, pagkit sa akong palalab, uy. Na, sige na. Matuman ang imong pagbuot. Kana ba? Tara, manood ta. Dali na, sir. Kanaog na. Ay, kadyat sa. Kaon sa na akong imong wheelchair. Dira imong wheelchair, sir. Dali, agakon tika. Hinay lang. Paita gini, may edad na ta. Labi na og maglisod na tang lakaw. Okay ra na, sir. Importante, buhi pa tanin ni kalibutan, ha? Di ba? Ma-enjoy pa nato ang kalibutanong kinabuhi. Hinay. Ay, action ng kaglayat. Ayaw. Wako mo na yan. Mulungkod ko. Gidyokan ta ka para nga happy ka. Hindi ka ma-stress sa imong gibati, ha? Nakapahimutang na ko, Simon. Okay. Sige. Isirasan ako ang sakinan, sir. Edit, sir, ha? Opwa. All right. Let's go, sir. Salamat, Simon. Let's go. Yan natin si mong kwarto, sir. Salamat pag-usap, Simon. Why, isa pa yan, sir. Ganahan ako ni mo, sir, kay kusugay ka magpasalamat, sir, no? Oo. Pero ay kabala ka, sir. Ano man dyan, ha? Ako man ng trabaho, sir. Di na ka angay magpasalamat, di ba? Amo bayat ka. No. Nasayop ka, Simon. Bisan si kinsa nga angay mulitok sa puong nga pasalamat kung ikaw makadawat og maayong butang o serbisyo giskan sa usa ka tawo. O bisan kinsa gani. Regardless kung unsang imong estado. Pagkamaayo gini mong tao, sir, mapaubsanon. Sir? Ganun mahilak man ka, sir? May nasulti ba ko nga wa ka makauyon, sir? Ha? Sir Armando? Sir, pasaylo ako kung nakapasakit man kong istorya ni mo, sir. Sorry kay, sir. Okay ra. Doon na lang ko'y nahinumduman. Sige na. Ipahimutang na ko sa kama. Aron makalakaw ka na.
Magkuha para magka sa imong uyab, di ba? Oh, sir. Tuod di ay. Taon-taon ka nga, wa makapaambit na ako bahin ninyo ni Heidi. Kumusta naman mo duha? Malipayon kay sir. Huwag nang hinaot ko nga walay katapusan ang kalipay nga among gibati, sir. Simon, Sir. dili sa tanang panahon nga kalipay ang mudangat sa usa ka relasyon. Aduna lagi kini mga pagsuway ug kinahanglan nga andam ka niini kanunay. Ug ang importante, dili ka magbadaog niini. Pakigbisugi ang imong gugma aron dili ka magmahay sa kaulahian. Unya, unsa may plano nimo alang ninyong duha ni Heidi? Kuan lagi unta, sir. Kaning gusto na unta nako siya nga pagkaslan, sir. Pagkasilan? Oh, sir. O nganong naamay unta? Kuan manggod, kaning napiki manggod ko, sir. Tingalig dili mo yun ang ginikanan ni Heidi ba? Tingalig dili ko nila madawat nga mamahimong bana silang anak. Unsa ra gud ko? Simon, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Kung mahal mo si Heidi, buhata ang unsa may imong plano. Pakigbisugi gyud ang imong gugma ngadto kaniya. Kung mahitabo manggani na ang imong gikadlukan, nga mubabag ang iyang ginikanan, ayaw pagsurinder. Ayaw gyud kung dili ka gusto nga magmahay sa kaulahian. Induta gid mo paminawon, sir. Puutang gid ka, sir. Salamat, sir. Ha? Simon, Sir. amahanong tambag lang kining ako diha kanimo. Oh, sir. Paminaw nako. Mahal ba gyud nimo si Heidi? Oh, sir. Mahal kayo, sir. Pues, tumana ang imong plano. Hagda siya og kasal. Ayaw pagduha-duha. Gusto si Sir Armando. Kinalan nga mo propose na ko ni Heidi. Aron kon makasal nami, hingpit na gid siya nga maako. Mangita na ko singsing aron ako mahatag niya inig propose na ko. Ani ko din ay mangitag singsing. Kay sigurado nga tinuod niya mga rimatado man eh. Medyo barato ra siguro. Maayo kay nag-sale. Ka na nindot oh. Laka na oh. Duta oh. Good morning, sir. Good morning. Usay gipangita na to, sir, ha? Ngita lagi kog singsing, boss. Singsing. O sa mga klase sa singsing ang imong gipangita, sir, ha? Kaya bang para pang kuan bitaw kanang engagement gani? Engagement ring? Natay na sir. Pili lang. Pero mahal man sir eh. Pagitaan di kag dili kayo mahal, sir. Sige sir, palihog. Salamat kayo. Heidi! Ngano ka, uy? Mura makagigukod. Ngano ka? Nakita na ko imong BF, day. Namili og singsing sa pawn shop. Mao pa. Sure ka nga siyang imong nakita? Siya gani. Kay diha man ko siyang luyo. Wa man siya makakita nako. Kay nagtubo man kas kong giprinda nga kwintas. Mao nag-abot ni dito. Basin uwo palit siya og singsing niya. Dili oy, engagement ring man iyang gipangita. Engagement ring? O lagi, nakadungog baya gyud ko. Ay, mo propose na siya nimo, girl. Kaha? Gusto ka kasi imong huna-huna, girl? Gusto mo lang? Alangan. Kinsa man riyang tagaan na to, be? Lain sa kay sa laing babae siya mo propose nga ikaw mayang uyab. Ikaw, gid no? Piloso pa ka, ha? Just telling the truth, girl. Ay, kalamay sa smile. Excited na yun. Ay, saba, uy, mauwaw ta. Makadungog yan ang atong mga marites nga kauban. Why? Keber. Daghan ka naman yun o natanaw, sir. Nahurot-hurot mo na ang tanang alas. Usa man doon na ba kay napilian, sir? Medyo gidoka naman ko din Sorry kayo sir ha, pero naunta sir, mahal man kaya sir eh. Di makaya sa ko tinigom sir. Uy. Luka sa gani ko sir. Mau ba? Kung lang siguro sir, pauna saan ako tinigom. Kuwang pa man. Kaluoy sa babae, yung tagaan na sir, no? Ay, magpaabot yung dugay. Iabot ako sa ng orasa ron. Ha? Ay, okay ray. Pamasad siya mahibaw nga, nagplano na ko nga, mupalit og sing-sing sir. Pero sir, sa magyana, mahal ba kayo nimo ang imong tagaan, ana? Sobra kayo, boss. Sobra pa kamahal, boss. Sir, di ko gusto mawa siya na ako, sir, boss. O nga kinahanglan gyud nga, hagdunan na ako siya kasal. Kadiyot, sir, ha? Kadiyot. Ay. Kadiyot ako'y tinipigan din, Kadiyot ako'y kuhaon. Gito. Ha?
Sigurado ka, busing, sir? Imo ning ibaligyan ako, sir, busing? Dugay na kayo na akong gitaguan. Ako din ko mahinumdum sa kay dugay na kayo. Mo gani, dugan na nimong taguan. Buti pa sabot nga importante kay na nimo. Oh yes, tinuod ka. Importante kay ninako. Kay duna kini sugilanon ang maong singsing. Sugilanon? Unsa kining maong sugilanon? Dili na mahinungdanon. Sige na, kini na lang mo'y ihatag sa imong hinigugma. Hala, pila masad ni imong baligya, sing, busing, sir busing. Pila masad? Kung pilay makaya nimo. Bye, girl. Amping, ha? Salamat. Ikaw sa amping yun ka. Kaslunon na ra ba ka po? Ikaw ba? Ay, sabaan na, uy. Narabay giingon nga, masuhong ko, no? Sige, kag una-una gisgot anang kasal-kasal diya. Dauroy, tuom ka ng suhong-suhong, uy. Kung kaslon yun. O kung dili, aw, aslon. Ikaw ba? Likoy dyan ka ikaw, uy. Lakaw na, uy. Kaya maglisod ang kagsakay karon. Kaya ako, magpaabot ako si Mon. Okay. O, sige na. Bye na yun. O, hoy, balita ibigit ko, ha? Kasala na yun. Uy, ikaw pa. Ano ka sa paana? Oh, bye. Okay, bye, girl. Sorry kay Heidi, na-late ko. No worries. Dili masaka pirmi nga malikod. Karon raman. Sorry kaya, nalakoy nalanganan. Wala ka masuko? Yan na masuko pa ko. I'm sure, nagyod na rason kung nga nalangay ka, di ba? So, wala problema. Ang importante nga ni ka. Salamat ka, wala ka masuko. So, let's go. Mahapit sa tag-restaurant. Nabusog ka? Pwedeng busog ka. Dagang kagi-order good, uy. Murag dunay okasyon. Heidi. For you. Wow! Bouquet of flowers? Oh, so sweet. Thank you, Simon. I love you, mahal. Mahal? Yes. From now on, mahal lang atong tinawganay. Okay. Mahal. Heidi? Yes? Anay. Di mo ko makasulti. Mahal? May problema ba? Mahal? O niya, nga naman natulala ka man di kalit. Mura ka doon ay gustong isulti pero di mo malahos. Unsa ka na? Tana. Magawas sa ta din, nakabayad naman ko. Tana. Okay, sige, tana. Huwag man siya mo propose. Let's go. Mahal, pwedeng dili lang sa tika iuli sa inyo? Sure. Huwag problema. Sure ka? Okay ra? O lagi. Kung si trabaho ugma, di ba? So, okay ra. Nya, di ka kakasaban sa imong parents. Dili ra lagi. Ako'y bahala. Sige, tana. Ano na ka? Wow! Kanais din ni mahal. Overlooking. Nidot kita naon ang city lights, oh. Oh, so romantic place. Mabitang nga gidati ka din, mahal. Thank you, mahal. Mahal. Love ko nimo. Love kayo, mahal. Yan na nakapangutan naman ka. Wa lang. Love lang gid kay tika. Dili ko gusto nga mawa pa ka sa kong kinabuhi, mahal. Same here, mahal. Mahal? Unsa ba na? Ako ba? Nakabantay na ko nimo. Murag doon na siya kayo gustong isulti. Ha? Unsa ba na, ha? Mahal? Gusto ka coffee? Ay, wag yapon mo sulti. Mahal? Ha? Gusto ba ka coffee? Unsa nga coffee mo gusto?
Hot lang kay bugnaw man kay dinhi. Oh, tawang hangin oh. Oo, tawang hangin oh. Tunawag yun. Asa man? Okay, sige. Cafe latte na lang. Okay, sige, diya sa ka ha. Mag-order sa ko. Tawag ka na ko si Marites, be. Hello, girl. Basta naman. Ay, excited ko. Saba diha, uy. Dili man gud siguro ako ang tagaan niya sa singsing. Ha? Pero nakaingon man ka, ana? Wa man gud mag-propose good. Wagin po sulti ganiha pa. Bisan asa na lang kunya gida. Una, dito sa restaurant. Karon, naadiri ani yung coffee shop nga overlooking. O maghapoy gisulti, uy. Alan, no? Mauna, nasayo pra kasi imong pagtuo. Mauna, diha, ikaw manggod, nag-una-una ka manggod. Disappoint nung ko. Na-disappoint ka, mahal? Ganong na-disappoint man ka, mahal? Kisa gipalitan nimo sa singsing. Ah. Para kang kinsama na. Ha? Sing-sing? Oh, singsing. Ano? Huwag ko kasabot ni mo, mahal. Sing-sing? Ano siya sing-sing ba? Nay nakasulti na ako nga nagpalit ko nung kag singsing. Kasi may nagsulti ni mo, anak. Dili na importante kung kinsay nagsulti na ako. Basta kinakita ka niya dito sa pawn shop. Tanaw ka dito singsing kuno. Engagement ring kuno imong gipangita. Grabe sa nagsulti ni mo, God. Grabe hagod ka, Martes, anak. Wa ma ko mo palit, God. Anya? Nagusara man ka dito sa pawn shop. Wa ragod. Kon, gisugo ragod ko sa kong amo. Ay naigipatan-aw dito. Okay. Maumang ka. Hindi na imong kape, oh. Im na. Kaya mabugnaw niya, na. Thank you. You're welcome. Kalami sa kape. In fairness, lami ilang kape. Kini mahal. Gusto lang ko mahibaw ka nga mahal ka ayuti ka. Importante kay kanako. I love you so much, mahal. And I need you in my life. I love you too, mahal. Nabaghuan lang ko nimo karon. Lahi ang imong mga lihok. Mura kag dili may mutang. Unsa pinahitabo nimo, ha? May problema ka ba? Kining mahal. Kumusta imong parents? Hangtod ba karon dili paghapon ko nila madawat na imong boyfriend? Simon, mahal. Dili ko makadawat nga kanang lakiha ang imong mauyab. Ug nabaholan dili ko makadawat nga imo nang mabala. Kung magtuman ka sa imong gusto, Heidi, magkalimtanay na lang ta. Kanunay magbalik sa kong nauna niya itong higayon, ha? Dihagat sa kong atubangan. Ginahong nila nga wa sila makagusto nako. Dili sila makadawat nako. Noon, unsa raman ko. Ultimo raman ko. Mahal, ayaw pagsulti sa maana. Dili ka ultimo. Bililhon ka alang nako. Mahal kahit ka. Nindot unta kayong ako mga plano alang naton duha. Unya, ngano na unta man. Magpanagan ako sa paghimon ini tungod kay nabalaka ko nimo. Tingalig, unsay buhaton sa imong ginikanan diya nimo. Ug labaw nang dili ko gusto nga isalikoy ka sa imong mga ginikanan. Tungod lang nako. Ano gun? Simon. Usay ano gun? Ha? Usay puti mo ipasabot. Mahal, sultihin ko kung usay nakahasol ni mo. Ano ka? Basta timan ilang, Heidi. Mahal gati ka. Maura na ang imong gustong isulti nako. Wala pa'y lain. Mahal. Kadit. Unsa pa na imong ikuha sa imong bag? Ha? Wara? Ay, kining akong cellphone, God.
Gusto lang ko nga mag-picture ta. Sorry, mahal. Di ba ko makahimo sa pag-propose? Okay, sige. Take a picture na. Aron mamauli na ta. O, mamauli na ta? Yes. Gusto na ko mauli. There's nothing special naman sa diba? Wala naman sa tayo laing buhaton. So, let's go home. Amawag kasi mo. Bugo ka. Tanga ka. Hinay kay ka. Taluan ka. Ganun ko magiging ka makasulti ni Heidi. Taluan ka. Gidaog ko sa kung kadlo ko kabalaka para ni Heidi. Nabalaka ko sa gibahad sa iyang mga parents nga isalikoy nila si Heidi kung ako'y piliun ini. Butang nga dilin ako ikatugot nga maalaot si Heidi. Mahal kin ako si Heidi. Mahal kin ako siya. Oh. Kapusog sa kilat. Miiwan na. Naabtan na hinukukuhan. Anilang ako din yung pasilong sa ilawang nining punuan sa takong kahoy. Agay! Sakit ay. Putol na sanga. Miigo sa kong abaka. Samad ko. Ikaw sanga ha kahap. Manusok ka ha. Agay! Dili ko ni mo love, Simon. Dili tinuod nga love ko ni mo. Dili. Hello, girl. Gano ka, oy? Gano nakita ka? Baka akong si Simon. Baka akong siya, girl. Gano lagi? O sabi na itabo, ha? Huwag yun siya masulti nga. Nagpalit siya ang engagement ring. Huwag yun siya gihatag na ako. Huwag yun siya mag-propose. Ha? Really? OMG! Why, oh why? Nahiubos ko, girl. Nasiguro na siya laing uyab sa. Nagibuang rin ka siguro ko ni Simon. Naagi na siya laing tagaan sa singsing. Naag yun. Nang limbawat mga kong balibo. Mingaw sa din eh. Samot na nga miiwan. Ang singsing. Huwag ikaw singsing. Nagsayang-sayang lang ko sa pagpalit ni mo. Kunya, wali hapong kay mahimo. Wala ko nahimo sa akong plano nga pagpropose ta ni Heidi. Uy, ayo. Uy, silpi ng pagkapalitan ng singsing. Ay, husto. Anong dili anugon? Anin na lang ako himua ang pagpropose ko ni Heidi. Total, may makakita na ako din eh. Husto. Anin na lang. Mulod ko sa tubangan nining punuan sa kahoy. Heidi, mahal ko. Will you marry me? Niya, ako isulob ang singsing sa imong tudlo ha, mahal ko. Anin ako isulob nining putol nga sa kahoy kining singsing. Oh, nana. Nasulob na nako ang singsing sa imong tudlo, mahal ko. Oh, hihi. Kalain baron. Uwang sa iro. Nang libaw itong akong balibo. Samot may noon eh. Bahala na babasa ko sa uwan. Adto na ko. Asa ka? Ah! Manong na?
Hadlok man ka. Ako kini ang imong gipakaslan. Gidawat ako ang kasal na imong gitanyag karon. O niya gani. Akong gisulbog ang singsing nga imong gihatag nako. Asawa na ko nimo. Ug bana na ti ka. Kinsa ka? Ngano nagsulob ka? Sinina ka pang kasal. Kinsa ka? Unsa ka? Ayaw ko kadlo ka. Kinsa ka? Ako lagi ni ang imong asawa. Tanan, uban ka na ako sa akong kalibutan, ba nako? Ayaw ko kadlo ka. Ayaw ko kadlo ka. Wali kadlo ka ba nako? Ako si Catalina. A.K.A. Taling. Tawagan ko Taling for short. Catalina? Taling? Taling na lang, my dear. Kay mo na akong anggap. Kay pagmata Simon, pagmata, nagdamgo ka lang, pagmata taon. Agkay! Mo na tinuod, girl. Wala, uy. Kalain ko ni Simon. Ghosting lang ang tag. Mahingin anak, gid, girl. Sakita, uy. Ay, paghila, girl. Lalaki lang na. Dili na angay ang hilakan, uy. Ako bitaw sa una. Sakit sa to, uy. Pritisan na akong hilak ato, girl. Ingat ka, dili ang hilak ka ng mga lalaki. Ha? Oo, no, sorry. Hilak ni ay, uy. Hilak ni ay. Muhilak niyo, di. Tas kasakit. Sige, girl, ihilak na. Sige, girl, go. Sige, release the pain. Go, girl, now na. Murajog kag amaw. Sure, lala, girl. Murajog kag amaw aning mahigog mata, uy. Pero ako, gihilak na ako usa ka adlaw, girl, uy. Kanang all-outed na hilak ba? Uy, kaon-kaon. Uy, inom-inom tubig. Unya, unsay na itabo? Nakadawat na dayon ko. Pero, lipong-lipong sad ko. Ha? Nga naman. Ikaw ba yung kaon-kaon o inom-inom tubig tibok adlaw, be? Di ba ka maglipong-lipong? Diba? Nikatawa ka. Di pa katawa na ka, girl. Moving on na taan na, girl, nga pa-heart, oy. Ayaw na lang nauna-una si Simon. Pasag dito siya, kana kay gi-ghosting ka niya, nagito siya lain, girl. O dito to nag-propose. Kiber niya. Tabangi ko magka-move on, girl. Sure thing, girl. O kato si Simon, batik to siya now. May tag, madayunan siya ka-ghost, oy. Ay, sakita nito imong sagpa, eh. Mingit kita ka kong pananaw. Ako to kituyo, my dear. Aron ka mo tuo nga tinuod ko, nga ni-exist ko. O guwa ko mapinuang nimo. Gani, niya ka na sa akong kalibutan. Unsa? Lo, unsa ka ni dapita? Unsa ka ni lugar? Nganong medyo ngiob. Og mingaw. Kilait siya kong paminaw. Aning limbaw itong akong balibo. Temparagod, kinsa magika? Unsa magika? Nganong mura magkag... Kalagda! Kalagda! Kay mura kag aso. Puti, naglutaw ra ka. Unsa na ni? Unsa ni? Kinsa mo? Ayaw ko ninyo gilapti. Ayaw! Maluoy mo! Ay, maliko! Niya ka sa kalibutan sa mga patay, bana ko. Unsa? Tabang. Pagawas ako din eh. Pagawas ako ninyo! Pagawas ako ninyo din eh! Uncle Ben. Siya si Simon, ang akong bana. Bana? Nganong nabana ni siya? Tungod kay iya kong gihagad o kasal ang gol. Ug akong gidawat ang iyang wedding proposal. Aliao, niya ang sing-sing sa kong tudlo. Nagaila ko ng maong sing-sing, Catalina. Taling, auntie. Wa ko hilabot kung Catalina man o taling. Parihas, dili ba mauman na ang sing-sing? Gaihatag unta ni Armando nimo, alang sa wedding proposal niya kanimo.
Auntie, paminaw nimo. Makauyon kas taling aning singsing akong gipalit alang niya. Ay, siyempre, makauyon kayo kag nakaila ko ni Catalina. Bisan unsa kagamay sa budangay mo ihatag niya, basta kinasi-kasi, iyag yung kining hatagan og bili. Ugma, auntie. Muadto ko sa ila. Ako siyang hagdulog dito. Ug adto na ko ni hatag niya kaning maong singsing. Apan adong adlaw nga may propose na siya kanimo na may naunda nagdumili ang imong mga ginikanan o buutan nilang isaliwan mo katoy hinungdan nga wa siya mutunga sa adlaw sa inyong kasal kay nabati niya nga di siya madawat sa imong amahan ug nga kalimtan nila nga ila kang anak kung magpakasal kagayud kang Armando ug mao'y hinungdan nga nagpakamatay ka. Unsa? Nagpakamatay ka? Ngano gud? Nayabag ka? Good morning, girl. Good morning. Uy, girl, naku isulti nimo. Unsa man na? Girl, naku friend ba nga ganahan kay siya nimo. Ay, naay na ko sa muka ng mga butanga, girl, oy. Paso na ko na. Uy, girl, ay balibad, uy. Kay grasya nang miduol nimo. Foreigner ni girl. Ay, dili sa lang lagi ko ng mga butanga, girl. Da, sakit-sakit rin sa dugan, oy, kung may gugmata. Oh, sorry, girl. Pasa ko. KJ. Ay na makakaroon si Simon. Taon-taon naman nga wa magpakita. Wala si mo duty din. Nabalakan ako niya. Asa ko man ka siya pangita nga. Wa man siya pamilya din. Dili sa makuntak ang iyang cellphone. Sabag kay nahitabo at tong bata. Gusto ang iyang girlfriend. Mao ka na ang sagilanon sa akong kinabuhi. Ang kid ka ng among kaagian niya. Tuod ay bana ko. Diin ay mo makuha kining singsing. Diin ha? Bana ko. Dito sa saka pawn shop. Usa ka idaran nga lalaki ang nagbaligya nako anak. Unsa? Usa ka idaran nga lalaki? Kinsay nga? Oo, ako makailas sa ingan. Pag human ako palit, milakaw na dayon ko. Ug matod niya, dunay sugilanon ang maong singsing. Mao pa? Kining taling. Asawa ko ang isang pitnako. Kay imo ko asawa. O baka ha, my dear na lang. Bangag sa ilong. Nayabag na gid sa taling. Di lagi tika, kuan taon asawa. Wa ba ta magkasal? Ug usa pa, patay ka na. Ug ako buhi pa. Dili man nagsama nga itong kalibutan. Kung mahimo, ibalik na ko sa mong kalibutan, maluoy ka. Dili mahimo. Nasuko ka. Masuko gyud ko kung magmagahi ka sa imong o. Dili ka mahimong lubiya nako. Managtiayo na ta. Gikasal na ta. Imo kong asawa o banat ka. Nabuang ka na yun, taling. Angkol? Dili mo ko nagtiayon. Dili ka niya asawa o dili mo siya bana. Huwag kasal nga na itabo, taling. Ayaw ko kilabti, Angkol. Ayaw ko ninyo kilabti sa kong gusto. Ni Ana, nahatagan nagkatumanan ang wa madayon kong kasal. Nadayon na ang kasal nga akong gipangandoy. Ilusyon mo lang ka na, taling. Wa ka na'y kamaturan. Wa'y kasal ka na'y tabo ninyo ni anang kalibutano. Buhi siya, ug samtang ikaw, patay na. Dili, kauban ko na siya din sa itong kalibutan. O kay kauban ko na siya, dili ko itugot nga biyaan ko niya sama sa gibuhat ni Armando nako. Dili ko nakatugutan nga mahitabo pa nako. Armando? Oo, si Armando. Ang bugtong lalaki nga akong gimahal. Ang lalaki nga nagluib nako. Ang lalaki nga nagpasakit nako. Migubas ang undugan ug nahugno ang ako mga pangandoy ug kalipay. Siya ang hinungdan nga nung nagpakamatay ka? Gusto ka. Armando. Dili siguro. Kapareho lang siguro
Sila ugan? Ngano, iho? Nakaila ka ba sa maong tao? Wa man. Maong karon nga nakasal nako uban ining tawhana. Magmalipayon ako karon nga niya siya kauban ako. Ayaw pagpakabuang, Catalina. Taling lagi, auntie! Ambot ka ni mo talingay kag masinupakon. Ayaw lagi ko ninyo hilabti. Ako ni kinabuhi. Pero dako kining binuwang ang imong gihimo. Ang imo rang kaugalingong kalipay ang imong gihuna-huna. Pero ang lalaki nga imong gipriso din sa atong kalibutan, wa magmalipayon. Hakog ka. Dawata nga patay ka na. Lahi na nga atong kalibutan sa mga buhit. Kinahanglan nga magmalinaw na ang imong kalag. Gusto siya, Taling. Kinahanglan nga mobalik ka ng tawhanan sa kalibutan sa mga buhay. Okay. Sige. Ibalik na ko siya sa kalibutan sa mga buhi. Apan mo uban ko niya. Unsa? Ibalik ko ikaw sa inyong kalibutan. Apan kinahanglan nga mo uban ko kay magtiayon ta. Dili ta magbuwang. Karon dayon, muadto kita sa inyong kalibutan. Ni anak ko sa mong kalibutan. Yes! Salamat na nabalik ako din sa kalibutan sa mga buhi. Salamat taon. Pero unsa o maniron ako nga naman ni si Taling nga magsulod-sulod ako. Igsige ra pa ni siya sulob sa sinina niyang pagkasarot. My dear, tanaman uray ta. Let ako bisan asa kanang malingaw ko. Pero, Taling, mahadlo ka mga tao kung makakita sila nimo. Dili sila makakita nako. Gawas na lang kung dunay third eye ang usa ka tawo. Kasagaran, makakita gid namo. Unsa? Patay. Tay pa. Kining, dali. Adto tanian ng clothing store. Kaila kag clothing store? Ha? Palitan ti kag sinina. Aron nga makailis ka. Lain ka nang gisulob nimo. Lain kayo. Unsa na lang kung kining makasugatag dunay third eye. Ha? Makita ka nga mao nag imong gisulob. Mahibong hinuon. Katawanan ka, my dear. Usa ko kakalag. Di na kinahanglan mag-ilis ko. Pero, basta. Gusto ko nga kining mailisan na di mo imong sinina. Gamitan ng imong power diha. Kung doon naman, kung wa man gani, pangitaig paagi nga matabunan ng imong wedding dress. Tara, mamalita ta. Tara. Kumusta na ka, Sir Armando? Salamat. Nga di anhigyon ka. Salamat sad nga nahinumdum ko nimo, sir. Nalipay kay ko nga imong gipaadto nako ang imong katabang. Kay gusto ko na ka makisulti nako. Tungod kay, nabala ka na kay ko ni Simon. Dugay na ang panahon nga wa na siya magpakita. Unsa na kay nahitabo niya. Do na kabay kasayuran, kunain og naunsa na siya. Mao ka na ako nahibud nga, Sir Armando. Kaya wa nagdito siya mapakita pa nako. Dugay na sad. Nagtuo gani ko nga ako rin iyang gilikayan. Hasta di ay ka nga iyang amo. Wa masayod kung hain na siya. Mao ka na, Heidi. Nagkagrabi na ang akong sakit. Nabalaka ko. Nga dili na ko niya maabdan kung hain man siya karon. Samara nga akong anak si Simon. Diyos ko. Hain naman ka na siya. Ugusa naman kayo nahitabo ni Simon. Ay, kabala ka, sir. Magpangutan ako bahin niya. Salamat. Salamat, Heidi. Kini na lang murag grupo. Isa pa diha sa imong sulob, aron nga maalihan ang imong wedding dress. Ha? Makahimo magkakaana. Nakahimo gani kag hikap nako og sa ubang butang. Nasulob gana ni mo ang imong singsing. So, mahimo sana nimong isulob ang rob. Asa ning kao isulob na. Ha? Mayo na kay dako. Matabunan ang imong naw nga kalag. Lain kita tanahon, kalag king tanahon. Imo de kung ikauwaw, my dear. Yabag ni Taling. Natural nga mawaw ko. Ikaw ba'y na ikauban nga kalag? Ha? Usaon na lang og naay makakita nimo. May gani kay wa pay Ghost! Ay,
iso ang ghost! Precious, Mami, oh! Wearing a Patay na wedding Staling. dress! Nakita na kas bata. Ha? Nakita, dali. Ala na siya'y third eye. Dali. Tago, dali. Sa dressing room. Dali. Hinay lang, my dear. Madagma po, uy. Nabuang na Staling. Madagba na ka nga. Naglutaw raman ka diha. Dali. Tago, dali. Putasa, uy. Niyabag na. Kutasan pa din ang kalag. Ha? Paita ba yan mo? Dali, Gwen! Nakipakita ni mga short. Nice kaayo. Ang ayan kay taani. Patay. Naa si Heidi o si Marites. Patay. Agoy. Dali. Ato isugod na. Ako. Muari na sila dili. Patay. Kinsa, ako? Sumali mo. Kasi may patay na itong duha. My dear, ayaw lang good ka suko. Yeah. I love you. Kaluod ni mo taling. Wala. Trap na ko. Simon? OMG! Simon! Hi. Heidi. Marites. Di ka man gika... Bangag sa ilong. Alita magsulti. Sa mingaw dapit. Heidi, dali. Ganang imo manggipalakaw si Marites. Tungkol kay natay importante nga istoryahan. Dili ko gusto nga naa siya kay Marites kay na si Marites. Pero tayo pa. Ganong nana sinusunod-sunod ni mo. Kalain ba, uy? O, di ka man digi ka na. Ganong nawa ka man. O sa pwede tabo ni mo. Kinsa man na siya. Ganong na man na siya. Tagsa ako nun imong pangutana ko no. Pwede mo tingog ko ba na ko? Unsa to? Tingog na. Na ako'y nadungog at tingog sa babay. Mingon nga bana ko. Siya ba katong ako nadungog? O ako. Nahibaw ko nga may third eye ka. Ug imo kining naggamit sa kanunay. Maong makakita ka nako. Ug akong gigamit ang akong kaantigo aron ka makabati nako. Aron ako mo pasabot nimo sa tanan. Ilong sa bangag. Heidi, tinuod ba? May third eye di ka? Oo, Simon. Pero ganong ako. Wa ko ana. Sukad-sukad. Dili man ko makakita usama nimo. Ganong nagpakita man ka nako. Tungod rasad nimo, my dear. Ikaw ang hinungdan nganong naabot ko sa imong kinabuhi o nganong nagpakita ko nimo. Unsa? Nganong ako may tayo hinungdan? Usa ba ako nahimo? Tungod sa singsing. Tungod sa singsing? Unsay naa sa maong singsing? Ako kining maong singsing. Nahinumdum ka nga nangutana ko nimo. Diin mo palita kining maong singsing. Kinsayngan sa imong gipalitan. Gusto. Ninumdum na ko. Tigwa nga lalaki. Ang nagbaligyan ako ini. Nahinumdum ka ba sangan? Yay, huwag ko ka pangutanas panganda. Kun mao, ubani ko nga to niya. Wait ha? Mahimo ba? Wa ko makasabot ini. Unsa ba na singsing? Unsa ba nang imong giingon nga asawa ka niya? Unsa ba pagkitabuha nga? Usa ka naman kapatay. Ug ngano nagsamok-samok ka pa man sa akong boyfriend? Imo siyang boyfriend? Unya kay ako. Ako man siyang bana. Wala kay mahimo anak. Ako naman siya. Unsa? Paghilom na ko no, mabi. Paghilom ko no mo. Shut up! May mo ba? Kining, pasabta ko. Pasabta mi. Ganun nahitabo maning tanan. Maluoy taon ka. Dili managsama ang atong kalibutan. Nagminahalay mi si Heidi. Managsama ming buhi. O kami ang alang sa usag-usa. Dili kita. Kung sa may nahitabo ni mo kanya do, kung napakyas ka man sa imong gugma, ayaw itaw migiangin. Mao ka na. Taling ba to? Ako si Catalina, pero tawag akong Taling. Pwede kay ka na mong tabangan kung unsa may gusto nimo mahitabo. Doon na ka may gusto nga mahitabo aron sa ingon magmalinaw na ang imuhang kalag. Sultihimi, aron katabangan ka na mo, Taling. Istoryahan ko kamo sa nahitabo na ako. Love you so much, Taling. Catalina lagi, Armando. Mas gusto kong mutawag nimo sa ngan nga Taling. Simple. Humble sama nimo. I love you so much, Armando. Ug ang pingi ka ng maong singsing, Taling. Ako ginang ipatuyo og pahimo aron nga nimo. Ayaw ka nang ibuwag si mong tudlo kay mao ka nang nagsumpay sa tunggugma. Ug sa adlaw niya sa atong kasal, ako ipabati kanimo
ang way makatupong o way katapusang kong gugma alang kanimo mahal ko. Isaad ko nimo, Armando. Dili ko kiniibuwag sa akong mga tudlo. Timaan sa akong pakigugma nimo. Anong nakabuhat ka man ako ini, Armando? Anong wako ni mo sa adlaw sa itong kasal? Ano? Magkakon ka, Armando. Magkakon ka! Ug tungod sa mong gibuhat, may pagtapuson ko kining akong kinabuhi. Walay bilin kinabuhi, ah! Kining na kong punuan sa dakong kahoy. Siya ang saksi sa akong kamatayon ug magpabilin din hiya nga akong kalag hangtod nga makaangkon kong tubag sa imong gibuhat. Nagikog ka? Nagikog ka? Mori nga, huwag magmalinaw ng imuhang kalag taling. Mau. Ang daming mutabang nimo kung ugaling nagtinahalang kag tabang. Gusto ko makita si Armando. O kung mo abot na ka ng hikayo na, magmalinaw na ko. Husto. Adto na to ang tiguang nga gipalitan ako sa singsing. Adto na to. Dito na ko makita ang singsing sa dakong punuan sa kahoy. Nasangit kini sa sanganay ni. Mura bagya, gituyo og sabit. O kana, mura gituyo og sabit. Gituyo og butang. Ug akong nasayran nga dito magpagkamatay. Ang babae nga si Catalina nasakitan sa kapakyasan sa adlaw sa iyang kasal. Usap na. Nakasabit sa sanga. Ining kahoy. Akong kuhaon. Uy, sing-sing. Mao ka na nga kung gingon kanimo nga sugilanon sa maong sing-sing. Ug ako din kining gihipos. Ug ampot ganun nga ako kining nahatag kanimo. Tinuod ang iyang gisulti bana ko. Ako ning gihubo ang sing-sing ug gibutang ko sa sanga sa kahoy sa dayon na akong pakamatay. Ug dito sang dapita ko nimo nagpakita sa dihang imong gibutang pagbalik ang sing-sing sa maong sanga. Mao di nga nagpakita ka nako, pero di mahimo. Kinahanglan nga mahuman na kining kabuanga. Tuo di ay. Dili ba nagkahisgot ka man ako nga imong amo si Sir Armando? Naku, siyang masakiton. Adua kay tingalig, dili nimo siya maabtan. Unsa? Oh, tinuod ka na, Simon. Iya gani kong ipatawag. Nabala ka kay siya nimo ug hain ka na. Nagpangita siya nimo. Atunga-tunga na. Muuban ko. Unsa pa may ako mahimo? Nagsige ka na mag-uban-uban ako. Salamat kay nagpakita ka na ako. Sa dili pa kumubiya ni ining kalibutan na Simon. Paselo ako, sir. Kining nalang yun nahitabo na ako, sir, nga maglisod ko sa pagpasabot nimo. Simon, Heidi, gusto ko nga sa dili ako mamatay. Isaad ninyo sa akong atubangan nga magpakasal kamong duha. Dili ko gusto nga may sama kamo sa akong kaagi. Nga napakyas sa pagpakasal sa akong bugtong minahal. Mahal ko kaayo siya. Gipahimuan ko gani siya og sing-sing. Sadyang nagpropose ko niya og kasal. Apan, sa adlaw, sa among kasal, wa ko makatunga. Tungod kay, gibambagan ko sa iyang ginikanan kay supa kini nga ako ang mabana sa ilang anak. Ha? Among isaad, Sir Armando. Kisingan sa maong babae, Sir Armando? Si Catalina. Apan, tataling yun ang akong itawagan niya. Armando, siya Sir Armando ang akong mahal. Ang akong pamanunon. Siya yun. Kung mao, ni anatas kasulbaran sa iyong problema. Kay nakita ko na ikaw, Simon. Ug isaad na mo nga magpakasal. Pwede na kong mamatay. Sir Armando? Sir Armando! Nakita ko akong lawas.
Patay na ba ko? Kalag na ko? O Armando, mahal ko. Patay ka na. Taling, ikaw kini. O mahal ko, sa katapusan, mahatagan na og katumanan ang atong way katapusan gugma. Mag-uba na kita hangtod sa hangtod. Madayon na kita sa pagpakasal dito sa atong kalibutan. Oo, gimingaw na kay kunimo, mahal ko. Salamat. Salamat na nagkita kita pag-usap, mahal ko. I love you, Taling. Bata, makasama na tapos kung asoy ninyo ng isibnaon ng naguluhan, ang singsing ni Taling dinilang sa mga asoy ni Kuy Gulyat kinitran sinuwat. Si Ma'am Ingrid Bertolaso dahil niya nga ito ang directress si Ate Bertes Parbal Boris. Ang ato spinner, ang manager sa Bien Aqua sa Umandak Water Filling Station, si Bro Jewel Binse. Niya nga itong spin-out, ato ang soundband si Mr. Ricky Bangis Garing. Kanya nga to ang audio editor si Kuya Ariel Magkawang text iya sa iking binding and rope installation. Kinintanan dalit ka na to sa Armin Drama! Ni Nanay Pinangga!